Shut the hell up, shut the hell up, shut the hell up and get your work. Subscribe to my channel. Subscribe to my channel. Mega love shout out sa inyong lahat mga kadusanan. Live tayo mga kadusanan sa aming kadusanang istasyon na hindi pa narehistro mga kadusanan. At ngayon mga kadusanan, may letter sender tayo mga kadusanan. Gikan pa kini sa Bunawan, Agusan Sur. Mao kini si Rayray mga kadusanan. Nga gipadala niya ang iyang sugilanon sa iyang kinabuhi, nga gisulat patawon niya sa maywagang tasa mga kadusanan. Ang iyang problema mga kadusanan, kabahin kini sa iyang bana mga kadusanan nga lasinggero mga kadusanan. O ganiya ang iyang sulat mga kadusanan nga gisulat patawon niya sa maywagang tasa mga kadusanan. At babasahin ko ngayon sa inyong harapan. Magandang umaga sa inyo, Ate Laika Bern. Ako si Rayray, nakatira sa Bunawan, Agusan Sur. Ang aking problema tungkol ito sa aking bana, Ate Laika Bern, nga lasinggiro. Maglagot ko sa iya, Ate Laika Bern. Imbis kay wala mi ipalit og sudan, bugas, kanunay raman siya gahubog-hubog. Kauban ang iyang barkada nga silingan namo. Ate Laika Bern, wala jud ko nalipay sa iyang gibuhat. Kay paghuman niya og pamunot og lubi, kay nagpasuhol man siya, Ate Laika Bern. Masuhulan siya 200, Ate Laika Bern. Igo ra taon niya ihubog-hubog, Ate Laika Bern. Maunang wala gyud mi ipalit og bugas og sudan, Ate Laika Bern. Aduna mi 15 ka anak, Ate Laika Bern. 15 ka buok ang among anak, Ate Laika Bern. Pero dili gyud enough, Ate Laika Bern, ang iyang pangita, Ate Laika Bern. Kay daghan gyud kaayo mi anak, Ate Laika Bern. Sa gulan pag yun niyag inom-inom, Ate Laika Bern. Mao gyud nang dako nako nga problema, Ate Laika Bern. Maong nakahuna-huna gid ko, Ate Laika Bern, nga at bangan na lang nako siya inom, Ate Laika Bern. Kay mas maayo, Ate Laika Bern, nga at bangan nako siya pag-inom, Ate Laika Bern, para maundang na siya, Ate Laika Bern. Sa kalagot nako, Ate Laika Bern. Nikuyog yung taon ko sa akong mga barkada, Ate Laika Bern, nga muinom og takadyo, Ate Laika Bern. Maunang nakitaan ko sa kong bana, Ate Laika Bern, sa videokihan, Ate Laika Bern. Nasuko siya, Ate Laika Bern. Gipauli gyud taon ko niya sa balay, Ate Laika Bern. Og nagsuka-suka ko dito, Ate Laika Bern, sa balay. Suko kaayong akong bana, Ate Laika Bern. Kay ngano daw nga maghubog-hubog daw ko, Ate Laika Bern. Ug ako siyang gitubag, Ate Laika Bern. Tungod sa akong kahubog, Ate Laika Bern, gitubag gyud taw nako siya, Ate Laika Bern. Nga wa nako ganahi sa iyang gibuhat, Ate Laika Bern. Nga sige lang siya og inom-inom. Nga wala na taon na atiman ang among mga anak, Ate Laika Bern. Ate Laika Bern, tambagi ko, Ate Laika Bern, kung angay bagyod tong akong gibuhat nga pag inom-inom og takadyo, Ate Laika Bern. Kay gusto lagi nako nga maglagot ang akong bana, Ate Laika Bern. Kay tungod sa iyang gibuhat, Ate Laika Bern, nga sige ra siya hubog-hubog. Gibuhat ra pud to nako, Ate Laika Bern, para
ma-realize niya atilay ka Bern nga kung kami duha ang palahubog, magunsa na lang ang among mga anak. Kaya ang gusto rang gyud nako atilay ka Bern nga muundang siya pag inom-inom. Atilay ka Bern, palihog tambagi ko sa inyong kadusanang istasyon na hindi pa narehestro. And more power sa inyong kadusanang istasyon na hindi pa narehestro. Ayan mga kadusanan, mo katong sulat ng ating letter sender from Bunawan, Agusan, Sor. Mo kini si Rayray mga kadusanan. Narinig nyo naman mga kadusanan ang kanyang problema mga kadusanan na may 15 sila kaanak mga kadusanan. Tapos ang trabaho sa iyang bana mga kadusanan, mamunutay raog lubi mga kadusanan. Tapos ang income sa iyang bana mga kadusanan, dili gyud enough mga kadusanan kay 200 pesos lang mga kadusanan. Sa kadaghan sa ilang mga anak mga kadusanan, unsaon na lang niya pag-budget ang kwarta mga kadusanan. Tapos naghubog-hubog pag yun ang iyang bana mga kadusanan. Ug sa iyang kalagot mga kadusanan, sa iyang bana mga kadusanan nga kanunay ra kini gahubog-hubog mga kadusanan. Gainom-inom po siya mga kadusanan. Nibalos ang atong letter sender mga kadusanan. Nag-inom-inom siya mga kadusanan kauban ng iyang mga barkada. Gahubog-hubog sila sa videokihan mga kadusanan. Takadyo ang ilang giinom mga kadusanan. So wala gyud nalipay ang iyang bana mga kadusanan. So mga kadusanan, tama ba gyud ang gibuhat sa atong letter sender nga maghubog-hubog siya mga kadusanan para ma-realize sa iyang bana mga kadusanan nga kung tama ba gyud ang iyang gibuhat mga kadusanan para makaundang og hubog-hubog ang iyang bana mga kadusanan. So, ang akong ika-advise sa imo, Rayray, dili man na siya sakto Rayray nga maghubog-hubog pud ka. Wala gyud kwenta sa magtiayon nga pulos palahubog. Hulata ang panahon Rayray nga ma-realize sa imong bana nga dili tama ang iyang gibuhat Rayray. Nga kanunay siya gahubog-hubog nga daghan mo yung mga anak. Ang angay nimong buhaton Rayray para dili masawayan ang inyong pamilya kay aduna mo yung mga anak. Lisod kaayo nga kamo duha ang palahubog. 15 pagid inyong anak. Unsaon na lang ang future sa inyong anak. Dapat gyud nga magtinabangay mo. Sultian ni mugtarong imong bana nga mga dagko na inyong anak, maulawan inyong mga anak kung kanunay siya gahubog-hubog. Oo. Noro gina akong the best nga ika-advise sa imo nga magsabot mo sa imong bana kay ang luoy bayag gyud kini gyung atong mga anak. Kung kita nga mga inahan o amahan, mga magulang nila nga magpasiugda o pabadlong. Dili ba gyud na angay nga ipakita nato sa atong mga anak nga kita nga mga magulang pulos mga palahubog. Dili gyud siya maayo sa pamilya, no? Ayan, mura na akong the best nga ika-advise sa imo, Rayray. Pag istorya mo tarong si imong bana, sultii siya nga dili siya hubog para makarealize siya nga tama ang imong advice sa iya. Ayan mga kadusanan, thank you for watching. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aming YouTube channel, Like a Bern Aninohon. Ayan, Rayray, salamat sa imong gipadala nga sulat sa kadusanang istasyon na hindi pa narehestro.